Starting pa na yayanin yung tao. Ala, yayanin gid. Aga, lakawon. Laan tawa na gini. Sulo sa motor din taman. Dili na tayo. Ay, sinong di ba? Sinong di ba? Yan ba niya, mahal? Guys, so diyan na Miss Asinda. Ini siya Asinda. Bisag motor diri, di ko mo lagi. Oh, guys. Muna mga rebuilde. Mga pulahan. Sige guys, so maagi ang inyong motor diri guys.